Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. Imbes sinubi mo'y gihimo kong kasangkapan, aron makuha ko si Alma. Ang ako namang hinuong kasing-kasing ang nagpakabuang ni Nubi. Naigugma ka ni Nobi? Bisag doon na ron siya, anak. Andam ko siyang pakaslan. Andam kong mga mahan sa iyang anak. Nahibaw si Nobi sa imong gipati. Naibaw na. Kaya ako masyagidaykan. Mituo siya. Wa. Tungod kay nagsugod sa sayop na kong diskarte ang tanan. Bisan ako, wa ko makatuo nga nahigugman ako. Kaya wa magig kumutuo niya ng pitik-pitik sa kasing-kasing. Mo'y akong gituhuan nga kun maibog kag babae, labi nag-imo ning madda sa kama, gugma na. Dili di ay. Andam day nimong dawaton bisan ang apan sa iyang pagkatao. May nakita kang apan, kang Nobi? Wa. Ang iya di ang pagpakiguban og usa ka tumboy. Napugos lang siya sa kahigayonan. Mituo ko nga ang dakong hinungdan nganong napugos siya pagpakiguban niya ng Alma. Tungod sa iyang inahan. Dili ba? Dalaygon ang usa ka anak. Kaparehas ni Nobi. Gamihatag og importansya sa iyang inahan. Gusto ka na, Ronel. Nang mahay gani ko. Kaysa dihang nasakit si mama. Wagid ko makasilpi niya. Nahibaw ko. Namatay siya nga nagbawon og kahiubos. Wa mo pa to baga ang akong pangutana. Kung unsay kalambagitan ninyong duha ni Nobi. Oh. Wa, Jack. Gawas nga. Dako ang ako natabang niya. Aron siya makabaton og anak. Tungod kay ikay mipili og iyang sperm cell donor? Yes. Kalami ko na nga, putsero ma. Ikinagluto ini? Ay, oo. Nangumpra man ko. Huwag naibog ka kung nagtanaw sa mga bukog nga dagko niya. Bunmaro. Ganahan kay kaining uyok, love. Mulang, ibubo ng tanang uyok sa kong plato, be. Na, daw, raba kayo ko basta uyok sa tulan. Maunang nanubra ang imong ka-bright. Maayo kay dito nimo ibubo ang imong ka-bright sa inyong negosyo. Para sa din ninyo ni Lucky. Tingalig mas spoiled ang bata nimo, ha? Love, ako siyang hubgon sa akong pagpangga. Akong ihatag ni Lucky ang tanan niyang gusto. Tingalig buwangon ako ang inyong o. Buak among o ni Lucky, ana. Ang kinahanglan nga magdako si Lucky nga mahadlok sa iyang mga ginikanan. Labaw sa tanan, sa tuwa sa langit. Of course. Kung ato lang ka na to, paiskwelahan si Lucky sa Amerika, love. Nganong adto magyud sa layo? Nagkuna-una na baya mo kung may eskwela laki. Wa pa gani na ibunyag ng inyong anak. Ay, gusto ni tuod, no? Karong Domingo, ato nang pabunyagan si Lucky. Manawag ko coordinator aron may mo plano sa bunyag. Magkinahanglan pag yung kag-coordinator? Maghikay lang ko tanini sa bahay. Onya, si mama mo imong palutuon. Siya mo imong pahugason. No, kinahanglan nga mag-party kita.
Love, Mangita lang hinoon tag exclusive nga venue aron adto na ang reception human sa bunyag. love. Ayaw na lang gugug supaka, love. Basta, ako rin may bawa ana. Karong Domingo mauna ang bunyag ni Lucky. Akong kuhaong sponsors ang mga kauban ako kaniadto sa opisina ha. Ikaw? Mangita sad ko. Basta kay kinahanglang bongga gid ang bunyag sa atong anak. Oh, oy, ma'am. Ikaw mo gud eh. Ay, ako nalay na malit og bedsheet alang sa kwarto ni Ronel. Mugawas naman siya ugma. Mao ba? Si Chukoy de. Mauunay nag-apong ni Ronel dito sa ospital. Ay, unsa ba di tayo kabahoan ni Chukoy sa pagpamalit og mga gamit sa katre? Ugma na giday mo gawa si Ronel. Maoy pong sa doktor. Makagawas na siya ugma. Ma'am. Unya. Giati man na sa mga pulis ang mahitungod sa hinungdan nga nung nadiskrasya si Ronel. Mauman tingali. May mga pulis man nga miabot pero mausay akong pagpauli. Kinahanglan mapamatud-an gid sa mga pulis. Nga dunay nagbinuang sa brake sa auto ni Ronel. Unsa? Nahinumdum pa ka, boss. Diin ka nagparking sa diyang hitabo ang disgrasya. Gikan mo ko sa ato, Chokes. Nganom di ay. Ay matod mangut sa mga polis. Na kung doon na CCTV sa dool sa gihunungan nimo sa sakinan, ilan ning susihon, aron makita og mailhan kinsa nagmaniobra sa brake sa auto. Doon nagyog kayo nagbinuang sa kong auto. Ambot man jud, boss. Kay nganong wa na may brake ang auto. Di ba? Mao lagi. Bisag ni unsa ra kog tunob ang brake. Di na mo paak. Mo nga, wala ko makalikay. Boss, hinumdum medyo ba ayo, boss ha? Hinumdum medyo. Kung diin mo ipark ang auto. Wa ka makahigayon pagpangutang Alma? Kung ganong ginganlan siya traidor ni Jack? Ha, Nobe? Uwa, ma. O ganong ginganlan man kahag-traidor ni Jack si Alma? Kung mahitungod sa paglukat nila sa ilang kumpanya, di ba ikaw may miingon nga wa gani painterese ni Alma ang nahuwaman nilang kwarta? Maumsam na gisulti ni Alma na ako. Sagdi na lang, oy. Ayun nilang pangutan ni anak si Alma. Tingalig lainon niyang sabot niya. Gusto lang gitingaling manimaw si Jack ni Alma. Mausab tingali. Pero kinahanglan mangandam ka na. Bunyagan na ang bata. Usa may andamon anak ma. Ang live birth sa bata. Ingon man, mangangan sa mga mukogo sa bata. Dili ka bubalik ang pagselos ni Alma. Kung iya makita ang nga ni Ronel, mo'y nakabutang sa live birth. Unya, ipaasa pa man na ninyo. Kung mahimo, tago ilang una ang live birth sa bata. Unya na ipagawas kung kinahanglan na kaayo. Oy, unsa ni? Bunyag sa anak sa usa ka mauswagong businesswoman. Alma Malyari. Asam ka bunyagi ang bata. Ug asa ang reception. Ikaw nalay kuha sa imong amo sa ospital, ha? Magpaabot na lang ko niya sa bahay. Di ba angay maunta, ma'am? Ngang inahan mao'y mukuyog siyang anak sa pagpauli, gikan sa iyang private room? Unsa ka, Chukoy? Hehehehe. Okay, ma'am. Eh. Ako nalay kuha ni boss, ma'am. Wa naman kay problema sa Vernon. Ay, wa na, uy. Time para good, Chukoy. Yes, ma'am. Unsa man na? Tinuod ba nga kadtong Nobe, maoy inahan sa anak ni Ronel? Mao man kay ingon ni boss, ma'am. O tingali. Mao gud. Tarong ako sa pagtubag, ha, Chukoy? Ay, ma'am. Kaya ba bitaw ka, ma'am, nga driver radyo ko ni boss? Igo radyo kong musugot unsay yang isugo nako. Og mao sa tubabayhana ang kanunay mong adtoon nga gipasangi lang nimong itoy, ha? Mao, ma'am. Kano ko makunimutog ani dayon? Mo may pong sa akong amo, ma'am, nga dili ko ni isaba. Bisag, ni mo pa kuno. Ah,
So sa ato pa, adto giday ka mo tuo ni Ronel. Ay, ang mo sad, mom. Mom, guti nagsweldo na ako. Og ako, ha? Gihimo lang ko ninyong taw-taw, mao ba? Ay, dili po ba mo eh. Nganong himuon man kag taw-taw, ma'am nga. Tao man gud ka. Hello! Tawa lang naong nimo. Permi day mong magkita at tumabayhana? Yes, ma'am. Kaya gipabantayan man to siya ni boss. Gipabantayan sa imong boss? Yes. Bisag nahibaw siya nga doon na nigi ka-live-in nga tumboy? Uy, ma'am. Hangyo lang ko ba? Ayaw intaong kulit sa lisor ramang, uy. Ikaw radyo kong misunod kung unsay isugo ni boss na ako. O katong ginganlan og Jack. Uyab sa doon ni atong bagagnaong. Kinsa ko'y pagagnaong, ma'am? Ay katugong no be good. Hala, ma'am. Kabutan taong atong dinobs, uy. O dili isla uyab atong jack, uy. Ha! Dili ko mo to. Aw, ma'am. Naarag na ni mo, ma'am, kundi ka mo to. Basta para nako, buutan tayo yung tayo kato si nobyo mo. Buutan Buotan ha, buotan. Yes, Ngano? buutan. Ngano, Chokoy? Naabay buotan nga makig-live-in og tumboy? Naabay buotan nga usaman to ka gold digger, ha? Unsa man ang... unsa ganito, ma'am? Gold digger. Good digger! Oh, Unsa na, ma'am? way lami. Katawa. Nagjoke ka. Katawa, ma'am. Way Katawa, lami. ma'am. Mutan na, ma'am. Naong og kwarta. Bagag naong. Magkabaan, biya ka, ma'am. Unsay kabaan gud taon? Ako gabaan sa bagagnaw? Oh, maayo noon. Basta kay ako, dili gyud ko makadawat ni atong babayhana. Siya'y mamahimong inahan sa akong apo? No! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kit sa sunod na episode. Bye-bye!